Salamat sa Dios. Karong gabi doon na lang ko i-share sa inyo tingali dili kayo ni taas pero mahinungdanon kini kaayo sa ato ning atong presenting sitwasyon o kahimtang tungod kay dunay gahom karon nga nagpahipi nga di lang nato mahibal-an pero kini nga gahom igsuon delikado kung di nato mabantayan kada usa nato gitahasan o gihatagan sa Dios diining usa ka pinasahi nga gahom nga nian nato gamay ni siya pero gamhanan maigsuon gitawag na siya og dila tank, the power of the tank. So kada usa nato dunay dila kanang dila gibuhat sa Dios sa ato unya usahay di ta masayod kung unsa ka gamhanan gyud kanang dila nga nian nato maigsuon wa ta masayod niini pero gibutang na sa Dios nga dunay katuyuan dunay purpose maigsuon. Ang Biblia naghisgot o naghatag maigsuon o panag-ingnan kung unsa kay kagamhanan ang dila. Por iso kay niya man ni sa ato tun-an maigsuon aron nga kita makaantigo kung unsaon nato pagdumala sa gahom nga niya nato nga mao ang dila maigsuon. So dunay mga instrumento, powerful instruments maigsuon nga sa atong panahon karon naka-epekto sa individual, naka-epekto maigsuon sa rational or relational effect maigsuon tali sa asawag bana nahibaw ta nga usahay mabungkag ang managtiayon tungod maigsuon sa mga pulong sa tingali sa istorya nga madawat sa bana asawa hinungdan maigsuon sa panagbulag sa magtiayon sa panimalay sa dili maayong pulong maigsuon usahay mabuhian sa usag-usa o bisan pagani sa simbahan doon ay mga simbahan nga nagkabungkag maigsuon epekto tungod sa pulong tungod sa dila nga wa mabantay maigsuon tingali ang membro nagsulti batok sa pastor nagsulti o dili maayong mga pulong batok sa mga membro o membro isig ka membro hinungdan nga doon ay epekto maigsuon sa simbahan nga kini si sangko ngadto maigsoon sa dili maayong kahimtang sa mga kasimbahanan. Nya sa atong panahon karon maigsoon kini atong communal and national issues maigsoon nga nahitabo murag ug sa kahimtang pa kini atong nasod murag naliki na maigsoon padung na ni maunlod nga atong nasod maigsoon murag very shaky na kaayo tandugono na matod maigsoon pa tungod kay lagi kini epekto gihapon sa gahom maigsuon sa dila sa mga pulong nga mabuhian maigsuon sa mga tao labi na sa mga influential nga mga tao politikong dagko nga politiko sa atong nasod nga maka-epekto maigsuon sa mga katawan mga supporters tali maigsuon sa pikas partido o sa pikas partido dunay bangi dunay giyera sa dila maigsuon dunay giyera sa pulong world war mao ni karon ang kahimtang ang giyera dili civil war maigsoon dili civil war giyera maigsoon batok sa armadura o armas unsa kun dili giyera sa pulong o kining giyera sa pulong mao ni maigsoon ang instrumento o nagamit karon sa yawa aron pagbungkag maigsoon sa paghiusa sa nasod aron magbungkag maigsoon ang atong paglaom ang ato maigsoong tinguha o gipangandoy nga maayong nasod maayong Pilipinas maigsoon mao ni ang kahimtang karon usay wa masabti sa uban bisan pagani mga Kristohanon bisan pasimbahan wa makasabot ini maigsoon nga gigamit ni siyawa kining paagiha para nga magguba maigsoon ang atong nasod kami sa gimi istorya sa dito mi sa Malaysia ang Malaysia maigsoon kung itandi sa Pilipinas layo ra gid kay Malaysia ang Malaysia doon na siguro 40 milyones 40 million maigsoon pinakataas nga siguro nga gidaghanon sa mga tao population maigsoon. Ang ato doon natay 110 million ka mga tao maigsoon. Meaning mas dako tang nasod ato maigsoong isukod sumala sa gidaghanon sa mga tao, sumala sa gidakon tingali maigsoon sa yuta, mas dako ta mas makapabor ta maigsoon but pasabot kung sa kahintang sa paglambog pag-uswag sa nasod layo ra maigsoon tingali ang Malaysia. Pero sa nakita na ako dito, first time na ako nakaadto, naniid ko sa kahimtang, naniid ko sa sitwasyon, sa mga tao, nag-ingon ko, layo ra kayo ang atong nasod. Ang hinungdan tingali, dunay
rason nganong ingon ani ang kahimtang sa atong nasod itandi maigsoon sa mga nasod nga ulahira sa sukod nato maigsoon kaniadto sa ekonomiya tingali sa nasod sa mga nasod ang Malaysia kaniadto hilabihang kalayo niya sila sa ubos sunod sa Indonesia, Malaysia, Indonesia pinakababa na maigsoon sa Asia. Kita tuot sa ibabaw pa gani sa Singapore kaniadto. Pero karon maigsoon niya na ta sa pinakaiwit. Ang hinungdan tungod kay wa ta maigsoon makabalo o dili mahibalo ang mga Pilipino, ang mga simbahan, ang mga katawhan, kita maigsoon, di ta mahibalo unsaon nato paggamit sa atong dila. Sa atong pulong maigsoon. Wa ta masayod nga nian nato maigsoon individually. Siguro dili ko mingon religiously Kristohanon ta kundi ingon nga Pilipino, ingon nga tawo maigsoon nga gihimo sa Dios wa ta makasabot og unsa kagamhanan ang dila nga gibutang sa Dios sa matag usa ka nato. Kung makasabot pa lang ang tawo ni ini maigsoon tingali mausab ang dagan sa atong pamilya, mausab ang dagan sa ato maigsoong simbahan, mausab ang dagan sa atong komunidad, sa atong nasod. Kung maantigo lang ta maigsoon paggamit sa gahom sa atong dila. So, ato nakita ni karon maigsoon, mao ni ang natabo, naguba ang ato maigsoong nasod sa bilabay panahon. Doon ay people power, mga tao nagsingit sila, ibagsak si Marcos. O niya, si Marcos, atong leader kaniadto, maigsoon, himbakwit ngadto sa Hawaii. O niya, nagsugod na dito maigsoon. Nagsugod na ang dili maayong kahimtang. Doon ay military power. Gitawag nato na maigsoon nga unsa nang military power, martial law. Alright, gitawag ng martial law nga hilabihan kalisod di ato nga panahon. Unya karon maigsoon na pod nay daghan hugon-hugon maigsoon nga dunay daghan nga di na mo abide maigsoon sa balaod sa Pilipinas. Dunay uban maigsoon ila nang i-withhold ang OFW nato maigsoon, dila ng pugna ng ilang remittances nganhi sa Pilipinas kung panalitag dili sila magpadala og tax og remittance maigsoon sa nasod, maglisod ang atong nasod kana tungod lang maigsoon sa dila, tungod sa pulong nga ilang nadungog, tungod sa pulong maigsoon nga ilang gisulti. Mao ni ang nakagunob o nakaguba maigsoon sa atong panahon karon. Doon na maigsuoy pinakadako nga tool nga gigamit maigsuon sa mga dagkong politiko. Tingali wa ko mahibalo maigsuon kung kini naay nagpaluyo ba nga laing nasod ug sa ba, pero gigamit kini maigsuon kining media power, kini maigsuong fake news aton hibalan kining mga madungog nato, mabasa nato maigsuon sa atong Facebook, sa ato maigsoon adlaw-adlaw nga kanunay natong gi-feed sa atong huna-huna maigsoon. Una kong gisulti nato karong gabi mga Kristohanon sa Assembly of God, dili ta daghan jutay rata. Pumingin ka nga na makausab ka ta sa dagan sa community sa atong komunidad kung kita lang makausab ka ta sa dagan sa nasod kung kita lang tingali maigsoon. Makaingon ko tingali kay nganuman gisanglitanan sa Biblia nga ang dila gamay lang, ang dila sa magkalayo, gamay lang nga kalayo maigsoon, mahimo siya nga makapasigaw o makapadilaab sa dako maigsoon nga bukid, murag wildfire. Ang wildfire maigsoon nagsugod sa gamay lang santik, gamay lang maigsoon nga sigaw, ma-ignite ang gamay lang nga posporo, tama na para makapasunog maigsoon sa tibuok bukid. So, tingali tama ang Biblia. Bisan kita lang, pipila lang nato, kung gamiton lang nato husto ang atong mga dila maigsoon, dunay epekto, dunay kinabuhi, dunay paglaom, dunay gugma maigsoon nga mahitabo sa atong nasod, sa atong palibot maigsoon. So, dunay gahong manian nato nga usahay wa nato magamit. Niay gahong manian nato nga instead maigsoon nga kita makapalong o makahimo maigsoon sa pagtabang, ato Hinoo maigsoon gipatay, ato Hinoo maigsoon gisamot ang kahimtang sa sitwasyon nga dili maayo. So, balikon nako, ang more powerful instrument maigsoon sa Dios nga gibutang sa kada usa ka dato aron pagtabang nga ang paglaom, ang gugma, ang pag-uswag maigsoon mahitabo sa individual, sa pamilya,
sa community, sa simbahan, mao ang dila. Nya akong isulti kaya kada usa nato maigsoon nakaposes niining pinakagamhanan maigsoon, hallelujah, nga instrumento nga maka-epekto sa atong palibot o sa atong kinabuhi. Amen. Naa kay dila. Alright, naa kay dila. Ambot og naabay nato di putol og dila. Kitang tanan kumpleto og dila. Amen. Makasulti ta. So, basahon nako dinhi James chapter 3 verses 3 to 6. Behold, he said, we put bits in the horse mouth. Gibutangan nato og sa amo na ang term is bukado. Ambot unsay term na kanang ibutang sa sa kabayo. Unsay ngalan ana dinhi? Bukado man na sa amo. Alright. Butangan nimo ang kabayo og bukado. Ang kabayo maigsuon dili na siya tame o simple maigsuon nga mananap. Ayaw binuangi ang kabayo kay sikaran ka. Ang kabayo kusgan nga mananap. Pwede siya mokarga maigsuon og pila ka mga sako gigamit di sa dapit maigsoon sa General Santos City. Ilang means of transportation maigsoon i-transport nila ilang mga produkto pinaaging kabayo kay kusgan ang kabayo. Ligon ka ang kabayo maigsoon dili nimo basta-basta matame ang kabayo, manikat ang kabayo. Paningon sa Biblia kung butangan na og busal kining unsa ni busal ang kabayo maigsoon that they may obey us. So kaning bukado maigsoon doon na ni siya duha ka bangag og ang duha ka bangag gibutangan og pisi maigsoon aron maoy hawiran sa driver sa kabayo. Alright. Ang horseman kading driver maigsoon kung iyang birahon sa tuo ang kabayo mo kurbada sa tuo. Kung iyang birahon maigsoon sa wala ang kabayo mo liko sa wala. Kung iyang dunganon maigsuon pagbira, ang kabayo muhunong. Kaya gano man, iyan ang mag-control ang kabayo. Giunsa niya pag-control ang kabayo? Dili sa tiil. Dili maigsuon sa utok. Dili maigsuon sa abaga. Sa kusog sa kabayo. Dili maigsuon. Gi-control ang kabayo, pinaagi sa iyang dila. Nakabalo ko unsaon paghimo og bukado maigsuon. Ang bukado, doon na siya murag gamay maigsuon nga dila pod nga puthaw ug unya inigbira maigsuon kadtong dila-dila mautoy mo piit sa dila maigsuon sa kabayo sa hinungdan nga muhunong ang kabayo kay makontrol maigsuon sa driver ni atong driver sa kabayo maigsuon. So ang iyang paagi sa pagmaneuver sa kabayo naa sa dila maigsuon. So inigbira niya ang dila maigsuon sa kabayo maoy gibira sa wala sa tuo paghunong o pagpadagan. So naa ang control sa kabayo maigsuon. Kabayo nga kusgan, kabayo maigsuon nga dili basta-basta nga mananap pero makontrol pinaagi sa dila. Ingon din sa Biblia, they may obey us. Ang kabayo maigsuon musunod sa tao and we turn about their whole body. Ang iyang tibuok lawas maigsoon imong maneuver pinaagi lang sa dila. Another thing ingon sa Biblia, behold also the ship. Unsa man ingon sa Bible, barko. All right, kadako sa barko which though may be so great. Siguro murag kadtong barkong dakong lunod Titanic ingon ato kadako maigsoon nga nanghambog sila nga pinakadako gyud nga barko nga dili gyud maunlod. Ingon din maigsoon bisan pa ang barko which though they may be great and are driven in first wind bisan unsa kakusog maigsuon sa hangin yet are they torn about with a ang term maigsuon very small helm. So unsay nagdrive maigsuon sa dakong barko kadto sa lubot sa barko nga gamay lang kaayo maigsuon nga sa term na pala gamay lang kay maigsoon tingali mura lang sa palad nako ang usa ka pump boat mura lang palad nako kadako ang iyang pala maigsoon pwede na siguro sa barko nga dako maigsoon ang iya tingaling pala basin tingali maigsoon sama niini kadako pero sa kadako sa barko maigsoon
Dili kinahanglan dako nga pala para maigsuon mo guide, para maigsuon mo maneuver sa dakong barko. Gamay lang, ingon sa Bible, a very small. Alright. Kanindot dili lang small maigsuon, very small. Ang modified maigsoon, ang modified nga gigamit sa hem maigsoon, dili lang very, pero small pagayod sa ato paggamay lang maigsoon. Itandi siya sa kadako sa lawas sa barko. A very small hem, whithersoever the governor listed. Alright. So, ingon sa Bible, even so the tongue, ang dila maigsoon, is a little member. Gamay ra ginin dila, i-compare mo sa kamot, palad, i-compare mo sa bukton, sa imong paa, o sa panlawas din mo, bay sa lawas. Very small. Ingon sa Biblia, member, and boasted great things. Gamay ra ni siya, pero maigsoon, manghambog siya, dagkong mga butang, magpasiatab siya. Ang dila, maigsoon, dili basta-basta. Dako siya maigsoon, isulti, dako siya ikapasigarbo. Ingon di, behold how great a matter a little fire kindled. Gamay maigsoong siga, pero makapahimo maigsoon sa pagsunog sa dako maigsoon nga bukid. And the tongue is a fire. So what did he go? A tongue is like a fire, but a tongue is a fire. Unsa ang fire? Makasunog, makaut-ot maigsoon. Ang kalayo maigsoon, dunay positive nga effect sa kalayo. Pero doon na po'y negative maigsoon nga epekto sa kalayo. Bago pa lang nasunog maigsoon ng California, kadtong dagkong mga mansyon maigsoon, mga billions nga mga mansyon sa mga aktor, mga celebrities maigsoon sa Amerika, maigsoon makaikya sa dakong epekto sa kalayo. Nasunog maigsoon ang tibuok syudad maigsoon sa California, dakong mga syudad sa California tungod sa kalayo. And so, ingon din sa Biblia, kuyaw maigsoon ang dila. Amen. Gihulagway lang sa Bible kung unsa kagamhanan, unsa kakuyaw maigsoon ang dila. Ang atong mga dila maigsoon, kung di nato mabantayan, makasunog siya. Makahimo siya maigsoon sa pagdaot, makasunog siya. Dili lang maigsoon sa imong kaugalingon. Masunog ang imong pamilya, masunog ang imong bana, ang imong asawa, ang imong anak, ang imong ginikanan, ang simbahan, ang imong maigsoong komunidad, ang nasod, kung dili nato bantayan ang gamhanan, dila maigsoon nga naa kanato. Praise God. And the tongue is a fire, the world of iniquity. So is the tongue among our members, that it defiles the whole body. Makapahugaw, makapadaot sa tibok lawas, and it set on fire the course of nature, and it is set on fire of hell. All right. Matthew 12 verse 24. O generation of vipers, how can you, being evil, speak good things? Yun sa Bible, kung kamong mga dautan, unsaon yung pagsulti o mga maayong pulong. Alright. Unsa sa Biblia, dili pwede maigsuon nga magkalos kag tubig nga matamis sa pait nga tuburan. Dili ka pwede maigsuon makakuha og pait nga tubig sa tamis nga tuburan, or tamis nga tubig sa pait nga tuburan, o gikan sa tamis nga tuburan, di ka makakuha og pait nga tubig, vice versa. So, ingon anak maigsoon. Gikan, ingon sa Biblia, why? Because out of the abundance, the greatness of the heart, the mouth speaks. Alright. Asa daw gikan maigsoon ang isulti sa dila, gikan asa? Sa kasing-kasing. Dili makita ang imong kasing-kasing. Dili mahibalan kung unsay naa sa imong kasing-kasing. Ang kasing-kasing maigsoon naa sa sulod. Alright. Unsa may showcase, unsa may istante, unsa na to pagkahibalo, kung unsa ang kasing-kasing sa tao when the man speaks. Inigsulti sa tao, mahibalan nimo kung unsa ang iyang dila.
iyang kasing-kasing. Kaya ang iyang dila musulti kung unsay naa, unsay kadagaya sa sud sa iyahang kasing-kasing. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Mao ni giingon ni Jesus. Pero sa atong modern panahon karon maigsuon sa DZL version, Dante G. Largo version. Out of the abundance of the heart, the Facebook speaks. Morning akong version maigsuon. Unsaon ako pagkahibalo ninyo mga membro, unsay naa sa inyong kasing-kasing, ining scroll nako sa Facebook nako, mabasa nako ang inyong mga post, anha nako makita kung unsay naa sa inyong kasing-kasing. Why? Because out of the abundance of the heart, the Facebook speaks. Di na mo musulti maigsoon karon sa atong panahon, dili na dila maigsoon, ang tudlo na ang atong fingers maigsoon. Mo na musulti pinaagi sa pagtuslok maigsoon sa atong mga gadgets. So mahibaw na ko, kani si Brother Maynard, si Brother, nahibaw na ko unsay naa sa inyong kasing-kasing. Kaya nga naman, inyong gipadayag unsay naa sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong expression diha sa inyong mga Facebooks, account, sa inyong mga post. Amen. Amen. Dunay ako nakita, pastor, dunay ako maigsoon nabasa, Kristohanon, membro sa simbahan din usab maigsoon. Daghan ko nakita, nakita sa Facebook maigsoon, nagbuhi sa iyang course, sa iyang tunglo, bastos nga mga pulong maigsoon, iyang gipagawas sa Facebook. Wa siya maghuna-huna maigsoon nga iyan ang gipakita ang iyang kasing-kasing didto pinaagi maigsoon sa Facebook. Out of the abundance of the heart, the Facebook speaks. So, wa mo may nagoy ako go cellphone, bisag baratuho na pero mugawa sa bagay gina. Nga mabasa ra bagay ko, mutanaw ra bagay ko, mo analyze ra bagay ko kung unsang klaseng kasing-kasing na aka. Alright, mapastor, na atong pastor purya gaba. Na atong pastor din himaigsoon. Nalumos na gyud ang iyang kasing-kasing sa political issue nga nakalimot na siya nga siya pastor, nakalimot na siya nga siya maigsuon gidihugan sa pagmantala sa maayong balita. Ang tanan niya maigsuon nga gipost sa Facebook, puros maigsuon pagdaot, puros maigsuon pasipala. Sa klase nga mga tao ni. Pero lagi out of the abundance of that. Mo na ingon ko maigsuon, magbantay kita. Di na ta magbantay itong dila, kaya di naman ta karoon mag-istorya-istorya. O sa'yo mag-istorya ta. Alright. Nay panahon may igsuon nga ang asawa yellow, ang asawa green, unya ang bana pula. Oh. Na ay mga igsuon ang magulang green, anya ang manghod pula. So lahi-lahi tag color, may isod political color, lahi-lahi ta. Pudili unta ni himuon nato may isod nga paagi para magkaguba ang ato relasyon. Amen. Dili ni unta mo ipaagi aron maguba ang panawagan nato sa Dios may isod nga kita mga Kristohanon, nga ang ato mga baba ug ato mga dila may isod should be seasoned with love, hope. Hallelujah. Maunta na maigsoon ang atong pulong. Doon ay mga grasya, doon na maigsuoy encouragement, pagdasig, doon ay pagpasalamat. Yung sa Bible maigsoon. Praise the Lord. So, Proverbs chapter 18 verse 21. Di na ni DGL version, NIV na ni siya. Tinuod na ni sa Biblia. NIV. The tongue has the power. The word, the tongue has the power, what? Of life. And it has the power of death. Ang dila doon na maigsoy gahom sa kinabuhi, ang dila doon ay gahom maigsoon sa kamatayon. And those who love the word
will eat its fruit. Kung sige ka maigsoon sulti, sige kang sulti maigsoon, alright, ayaw pag huna-huna, ngayon nagsulti mo, mapalid na maigsoon sa hangin, dili maigsoon, kanon nimo ang imong gisulti. You will eat your fruit, the fruit of your words. Muna imong gisulti, magbantay ka. Alright. Kay kanon ra nimo ang imong isulti maigsoon. What goes around, turns around. Imo maigsoon gisulti karuwa ka mahibaw sunod, mobalik ra sa imo. Manungo ka, yaga-yaga ka, unsa imo isulti maigsoon, tingali, binuang, mobalik ra sa imo maigsoon. You will eat the fruit of your words. So magbantay ta sa atong dila. Amen. Kinahanglan maigsoon nga kita wise mo gamit sa atong dila before ta mo pagawas mo sulti any words maigsoon gikan sa atong baba. Huna-hunaa usa makagatos, makadaghan, ayha nimo buhian maigsoon ang gahom nga mupatay o hatag kinabuhi. Wa ka mahibaw ibuhi nimo katubayang pulong nga imong gibuhi maigsoon. Ingon sa Bible, mura siya og a first sword. Mura siya maigsoon og sword, sundang. And so, number one, the tongue reveals the heart. Ang dila maigsoon magpadayag og unsang kasing-kasing na aka. Luke chapter 6 verse 45. That we may say, what we say reflect what's inside us. A good heart produces uplifting words, Mayong kasing-kasing maigsoon, it produce a good words. Basta maayo ang imong kasing-kasing, ang mga pulong nga manggawa sa imong bakba maigsoon, magkapadasig ng mga pulong. Kaya nga naman, maayo ang imong kasing-kasing. Tamis ang imong tubig maigsoon, madimdim, tamis ang mga pulong nga mugawa sa imong bakba, mga pulong maigsoon of wisdom, mga pulong of graces, mga pulong of love, mga pulong of hope. Hallelujah. Mao na ang manggawa sa imong bakba maigsoon kung ang imong kasing-kasing tamis. Pero kung pait ang imong kasing-kasing maigsoon, ang tanang mugawa sa imong bakba puros tunglo, puros kamatayon, puros paghukom, puros daotan maigsoon. Kaya nga naman, a bitter heart speaks death and negativity. Ang kasing-kasing maigsoon nga pait, ang manggawas maigsoon pulong sa kamatayon. Pulong maigsoon negatibo, pulong sa kamatayon. And so, ang atong dila maigsoon will reveal your heart. Di na kinahanglan maigsoon nga operahan ka para makita kung saan klaseng kasing-kasing naa ka. Igo na kanang imong isulti. Ining paminaw na ko, mahibaw ko kung unsang klaseng kasing-kasing naa ka. Unsang klaseng kasing-kasing ang imong nabatunan, pinaagi sa imong pulong nga imong gibuhian. Mahibalan kung unsang klase og matang nga kasing-kasing naa ka. Also, the tongue can build or break. Ang pulong maigsoon, ang dila, pwede siya makalig-on, pwede po siya maigsoon muguba. He could build or he could break. Proverbs 15 verse 4. The soothing tongue is a tree of life, but a perverse tongue crushes the spirit. Makaguba og espiritu maigsoon. Kining dila maigsoon nga perverse, balitad. Kining dila maigsoon bakakon. Kanang dila maigsoon nga dili husto. Kini siya makagunob og espiritu. Labi na karon maigsoon, grabing bakak. Ang gera karon between truth and lies. Sa tali maigsoon sa bakak o sa tinuod, mao na ni ang dula karon maigsoon sa atong nasod. Nabahin ang atong nasod maigsoon tali sa tinuod o bakak maigsoon. Di man tanan husto, di man tanan maigsoon bakak. So mao ni asa ka ang kada usa maigsoon nag-angkon nga sila husto,
ang kada usaw nag-ingon sila bakakon kita maigsoon mawala ta asa may tinuod, asa may tinuod. Right. Usahay maigsoon mo to ako gisulti, we sometimes die in a wrong war. Apil ta gyera maigsoon, apil ta sa gubat nga dili atong gubat. Kristohanon ta. Amen. Dili ni mao ang atong kalibutan, dili ni mao maigsoon ang atong gobyerno, dili ni mao ang atong tumong sa kinabuhi. Doon natay atong kaugalingon maigsoong gingharian. Hallelujah. Ingon sa Bible maigsoon, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Kung nahibaw mo maigsoon sa prophecy, sa Daniel and Revelation, ang gobyerno maigsoon sa kalibutan, gipanag-ingna ni atong dako maigsoon nga image ni King Nebuchadnezzar. Nga yang ulo maigsoon, bulawan, ang iyahang dughan, silver, plata, ang iyahang maigsoong hawak, brass, ang iyahang maigsoong tiil, iron, ang iyang lapalapa maigsoon, iron mixed with clay. Kung imong tan-aon maigsoon, nag-anam ka, decrease, ang kalig-od sa metal maigsoon gikan sa ulo ngadto sa tiil. Alright. Naghisgot ni mahitungod sa mga empire sa kalibutan, panggobyerno sa kalibutan. Sa sugod maigsoon ka ni Nebuchadnezzar, sa sugod maigsoon sa Medo-Persia, hangtod sa Grecian maigsoon nga empire, hangtod maigsoon sa Roman Empire, hangtod karon sa atong modern maigsoon empire. Atong nahibalan nga ang iron, ingon sa Bible maigsoon, ang lapalapa, ang tiil ni atong great image nga mao maigsoon ang simbolo sa gobyerno sa kalibutan is iron mixed with clay. Never and never could you mix iron with clay. Amen. Bisan pa maigsoon unsang klaseng iron, bisan unsa pang klase maigsoong yuta, tapua ang yuta maigsoon og ang iron. Sa iron. Putaw. Dili ka maigsoon di ka makapilit maigsoon. Wala maigsuoy cohesiveness between iron and clay. Wa maigsoon. Di nimo matapo. Walay unity, walay panaghiusa maigsoon between iron and clay. Mao na gabi sa giunsa nila pag-ingon unity, mabungkag gina kay nganuman niya nata maigsoon sa panahon sa iron mixed with clay. Sa gobyerno maigsoon. Bisan unsaon pa. Doon na ASEAN, doon na maigsoon United Nations, doon na daghan maigsoon nga mga paagi ang makanasuran aron magkahiusa ang nasun maigsoon. Wala og dili mahitabo kay nga naman di prophesy maigsoon. Nga kining dakong imahen ang iyang lapalapa maigsoon is iron mixed with clay. Unya dili madugay maigsoon muligid ang bato gikan sa bukid ug kadtong bato maigsoon mao si Kristo nga magtukod sa iyang paggobyerno. Hallelujah, theocratic government. Ug unya muhapak maigsoon sa tiil ni atong dakong image, dako maigsoon nga panggobyerno sa nasod maigsoon sa tibuok kalibutan, mahagba kadto maigsoon. Ug unya kadtong batong nga niligid gikan sa bukid, hingpatong maigsoon sa ibabaw ni adto maong pundasyon. Ug ang panggobyerno dili na panggobyerno sa tao, ang panggobyerno sa Dios. Kita maigsoon hatag lang tagbuhis, ayaw lang mo maigsoon evade sa inyong tax, ayaw lang ta mag-evade sa bisan unsa maigsoon nga balaod sa nason, musunod ta maigsoon. Pero nungka maigsoon nga kita mo side, nungka magpakamatay ta, doon ay usa ka pastor, iyo siya gitawag ang iya maigsoon side, iya maigsoon dapigan nga politiko, ingon siya, Mr. So and so, ang akong pamilya, ang akong mga anak, ang kaugmaon sa akong makabataan, akong ihatag kanimo. Nanimbawt ang akong balhibo maigsoon, kini nga pastora, leader maigsoon sa among distrito. Iya nang gitugyan ang iyang pamilya ni ini nga tao maigsoon politiko. Ay, gano'n yun, anak? Wa siya kasabot.
Wa siya kasabot yun na naanod siya sa gahom maigsoon, na influence siya maigsoon sa gahom sa dila. Power of the word, power of the tongue. Muna yung kubitaw ninyo, sa katapusan mga adlaw, kailangan lang gamiton yung kaalam. Dili kaalam sa tao, kaalam sa Diyos. Amen. O, buto ganit tag mga, karon kay magbuto man mo, kamora may buto, ako di mo kong buto. Palihog ay na magbuto mga aktor, kanang magsudlay-sudlay lang magsuon dito Senado, ay magbuto mga aktor. Mambuto mo kanang naiutok, kanang abogado, kanang mahibaw sa balaod. Hindi masayang maigsoon ang inyong buto. Sige, tabi suyaw, kita naman po lang, kamura mo siya ng buto. Wa man ko mong buto, kaya upat butuhan mo ko mong buto. Kamura mo siya ng buto. Kaya nga ba, na-influence mo maigsoon sa unsa? Sa power of the word. Wa na mo kabarog sa inyo ha maigsoon pagtuo nga kamo lahi. Dili ta, yes, we are in this world, but we are not of this world. Niya ta sa kalibutan, pero dili ta iya sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Ephesians 4:29. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth. Kanang mga binuang, kanang joke-joke. Ayaw, sa Bible ka lang mga binertoldo nga istorya, ayaw paggamit ana, ayaw paggawas mga binuang nga pulong sa imong baba. Oo. Do not let unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up. Musulti gani ka huna-una, kinibang akong isulti, makaligon ba ni sa akong gisultian? Makatabang pa di para siya malig-on, makatabang ba di para siya maayo, makatabang ba di para siya madasig, makatabang ba di para siya mupursu sa iyahang pagandoy sa kinabuhi. Huna-huna o sa ayaw patakag buhi sa pulong sa imong baba. Itame ang imo maigsoong dila. Paaka o sa imong dila sa di pa di mo buhian maigsoon ang imong pulong. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for what? For building others up according to their needs. According to their needs. So, unsay gikinahanglan niya, buhi ang imong baba maigsoon. Kung nagkinahanglan siya o pagdasig, dasiga siya. Kung nagkinahanglan siya hiling, hatagi siya pulong maigsoon nga makaayo sa iyahang lawas, sa iyang huna-huna o sa iyang kasing-kasing. Alright. That it may benefit those who listens. Alright. So ang pulong maigsoon, it can either heal or it can hurt. Ang pulong nga imong buhian, pwede maigsoon makaayo, pwede po makasamad. Pwede maigsoon makahatag o kaayuhan, pwede pa maigsoon makahatag o kaluya ang imong mga pulong nga imong gibuhian. It can also, your word is used to encourage, to bless, and to restore others. Pwede maigsoon magpanalangin ang imong mga pulong nga imong buhian. Say, ako, di man ko kay perfect maigsoon. Naitay mga makabuhi gyud ko pulong nga magbasol ra ko pagkahuman ako buhis magbasol gyud ko ngano ako utong gibuhian ngano ako utong gisulti nakapasaman ko sa uban nakapasaman ko sa tawo nga nakadungog sa akong gisulti. Alright, ngano man maigsoon tungod kay ang akong pulong maigsoon wa na ko mapugnya min ang akong dila wa na ko matame wa na ko maigsoon mamanso ang akong dila. Kinahanglan kita mo drive gyud kanunay. Every time maigsoon mo drive kay kung dili nato drivean ang atong dila unsa daw ning atong dila maigsoon? Unsay ingon sa Bible, ang atong dila maigsoon gamhanan siya nga dili maigsoon matame. Dili siya basta-basta matame maigsoon except sa gahom sa Dios. Amen. Amen. Mo na ingon si Isaiah, Lord, ipadala Ginoo. Ipadala ang coal, ang kalayo sa akong dila. I mean, Lord, i-consume
sunugan ning akong dila nga unod, sunugan ning akong dila nga tawhanon, kay kada buhi ini puros negative, kada buhi puros makadaot sa akong isig kataho. James chapter 3 verses 5 to 6. Likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boasts. Consider what is a great forest is set on fire by what? By a small spark. A great forest, dako maigsuon nga forest, lasang, pero sunogon na og gamay maigsuon nga kalayo, spark of a tongue. The tongue also is a fire, the word of evil among the parts of the body. Grabe, no? In our body, there is a part, ikon din maigsuon, a body that corrupts, it could corrupt the whole body. Makadaot maigsuon sa tibuok-tibok lawas. Di lang makadaot ang imong dila sa imong lawas, sa imong kaugalingon individually, makadaot ang imong dila sa imong asawa, sa imong anak, sa imong palibot, sa tanan maigsoon that surrounds you. Makadaot maigsoon ang imong dila. Ingon din sa Bible, it will corrupt the whole body. Sets the whole course of one's life on fire and is itself set on fire by hell. So, mao ni maigsoon ingon sa Bible nga we need to tame ato maigsoong busalan ang ato maigsoong dila, ato butangan og busal, butangan og bukado ang atong dila. James chapter 3 verses 7 to 10. James chapter 3 verses 7 to 10. All kinds of animals, birds, reptiles, and sea creatures are being tamed and have been tamed by mankind. But no man, niya na gisultigan himong lisod ang dila itame. But no human being can tame the tongue. No human being can tame the tongue. It is a restless evil. Grabe, no? Unsa daw? Lisod ka maigsoon. Di ka kahawid sa imong dila. Oh. Mao bitaw nga sa di pa ka musulti, di ba? Murag padung na ka musulti niya, dili mao. Unsa imong buhaton maigsoon sa Bible? Sagpa ang imong dila. Alright. Malmala. Imong dila. Huy! Usahay ta pataka lang tagyaw-yaw. Daghan tag istorya nga wa nato maigsoon i-filter sa atong huna-huna. Unya atong ba sagpaa kay labi ng mga babae, marites. Bisa kung sa istorya, makmaka ng ba maigsoon. Ingon dinhi, unsa daw? Kining dila maigsoon, no human being, ingon sa Bible, no human being can tame the tongue. Hoy, amen. It is a restless evil. Way pahuway nga dautan nga naa nimo. Sulti na. Sige, sulti. Di na mohonong. Mohonong rin matog kaon. Pero basta dili mo kaon to, yaw-yaw. Kitang bana, yaw-yawan ang bana. Isa na lang maigsoon. Kano man, restless evil, full, paminaw, unsa na sa dila, full, puno of deadly poison. Unsa man di ayan dila, kini siya maigsoon, puno sa deadly poison. Makahilo. Makahilo. Makadugog ka sa tao, ay maluya ka. Maluya ka. Kaya nagsulti, maigsoon, mura ka gi-injection naghilo. Kanang dila, kuya o man na, mura man na, labaw pa hilo, ana. Delikado na maigsoon. Huwag ka kahibalo na ka-inject ba kag hilo sa imong isikataw, pinaagi sa imong dila, sa imong mga pulong. Verse 9, listen, guwapo ni. With the tongue, mga Christians, Assembly of God members, with the tongue, we praise the Lord. We praise God. Hallelujah. I love you, Lord. Hallelujah. We praise the Lord and Father. And with the same tongue, kadtong dila nga nag-ingon, praise the Lord, also curses human beings who have made or been made in the likeness of God. Nagdaig sa Dios at the same time, igsoon,
nagtunglo sa iyang isikataw nga binuhat sa Dios. Katawanan ka. Katawanan ka. Kristohanon ka, unya pag human daig-daig ka sa Dios, praise the Lord ka, unya kung i-scroll na ko ang imong Facebook, imong account, puros diha mga pagdaot sa imong isikataw, sa ingon sa Bible, higugma ka sa Dios, nasilag ka sa imong isikataw, unsa ka, buang ka, bakakon ka, evil liar ka, bakakon ka, evil liar ka. Nga naman, ingon sa Bible, out of the same mouth come praise and cursing. Na ba tubig maigsuon nga pait, unya tamis pod, dili maigsuon. Di pwede mabahid. Anay sapa nga bahin init o bugnaw. Nasa libas. Nay sapa diha ang pikas init, pikas pod bugnaw. Pero sa tubig maigsuon nga imong kauson, dili pwede maigsuon kung pait-pait gyud, kung tamis-tamis gyud. The same mouth, out of the same mouth comes praise and cursing. Kristohanon ka, palihog lang, undang na. Kung kanang imong baba para sa pagdaig sa Dios, ayaw na gamita para pagtunglo sa imong isikataw. Ayaw na gamita para pagdaot sa imong isikataw. Gamita ang imong dila sa paghatag grasya, sa paghatag og gugma, sa paghatag og paglaom, sa paghatag og maayo alang sa imong isikataw. Amen. My brothers and sisters, verse 10. Brothers and sisters, mga Kristohano, pasagdi lang ng sa kalibutan, ihila na, pero sa simbahan brothers and sisters, this should not be. Dili unta ni mahitabo. Madunay Kristohanon, mga igsuon sa Ginoo, ang ilang mga baba, the same mouth come praise and cursing. All right. No one, ingon din ni Megson, can tame the tongue of their own. Way usa Megson makapugong sa iyang dila. Way usa nga makapugong sa iyang kasing-kasing. Way usa nga makapugong sa iyang tudlo Megson para maghimo og post. It requires the help of God and the power of the Holy Ghost. Tabangan unta ta sa Dios. Amen. Tabangan unta ta sa Dios. Kung ang uban maigsuon nga mga tao sa palibot nato, sila maigsuon nagsugnod og kalayo maigsuon sa atong nasod, nagsugnod og kalayo maigsuon sa kasing-kasing sa mga tao, kita dinhi sa simbahan sa Assembly of God, dili unta nato dungagan ang kainit ug ang kalayo ug ang pagkakorap maigsuon sa atong nasod. Tuna pay paglaom maigsuon. Gamito na to ang pinakagamhanang instrumentong gihatag sa Dios sa atong makinabuhi, ang atong mga dila. Amen. Amen. Praise the Lord. Daghan pa ni pero kay gabi naman, may gabi nato tanan ang Dios magpanalangin ka nato. Amen.